kasunan malipayon nga pagpakiguban kaninyong tanong karon ning lang yugto no sab ning atong tulumanon tingog sa paglaom kumusta kaninyo sa tibuok kapupudan sa kabisayan ug mindanao nga diin ko tong batik ning atong broadcast ang ginoo panalangin kanimo ug ang dios maga hatag ulugang kalig-on higalag mga pinangga ko mga kaigsoonan kining atoang tulumanon tingog sa paglaom special edition maga kini sa pulong sa dios kanhanay nang daan pinagi sa kasabas kolokwartel lesson nga giplastar na kini pinagi sa Sabasco Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang atong suhito karon mga kaigsunan na ka kanayon, the priority of the promise, ang prioridad sa saad mga kaigsunan. Apan sa dili pa tang padayon sunan kusog ko pa balukan ninyo nga dakong panagtigom nga pagay mo nato karon dinhi sa Bansons compound mga higala sa LCMB and studio ning dakbayan sa Digos. So akong gidapit ang atong mga pinangga mga kaigsoonan dinhi nagpalibot sa Davao del Sur, yung manusap sa Davao Occidental o yung manusap sa Davao City. Gidapit na to nga magtapok ni tuntanan labi na gyud sa mga kabatan-on ang dinhi sa Digo City. Alang sa paghimamat usab sa uban nato mga bataon, on kay dunay usa ka special program para sa mga bataon on nga pagadugukan karong Sabado o karong Adlawa mga kaigsoonan. Musa, na akong gidapit ang tanan ko. Ang tanan mga kapamilya kay kaigsoonan Yun ang tunay na pagka magka, kapay, kapamilya walang iwanan. Okay, salamat kayo po sa itong mga pinanggang mga around the globe. Kung saan sulok man kayo nakikinig ng ating programa ngayon, maraming salamat po. Sana kayo pong lahat ay uh, nasa mabuting kalagayan at sa mga at sa katatagan ng inyong panampalataya. Okay. Thank you very much mga pinangga kong mga cakesunan. Para yung tasa, itong pagdadugukan karon pero sa lipat ang gusto na kong tapatiliwala na ito kinigusa kapag -ampo, ampo, ta mga pinangga kong kaigsunan. Dalay ko nagbalaan na mong adyos ka ikaw sa mga langit. Dagang salamat yun know, o sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. na Dalay ko ikaw sa walay katapusan sa imuang pagpakig sandurot sa imuang pagpanalangin ka tanan. Karong adlawa, magasimba kami kanimo, Magaday kami kanimo. Kami magkigsandurot sa imuang presensya kauban sa tanang mga katauhan ni mo Diyos na nagpahulay sa adlawang ipapahulay. Amahan ikaw magapadala sa imuang panalangin ka tanan. May panglawas, kaligon sa pagtuo. Labi na Diyos, sa mga naminaw karon. Sa mga panginahanglan personal, ikaw maghahatag kanila. Sa mga nagbalatian, ikaw magayon ta kanila. Sa mga donors, mga sponsors, panalangin ni sila gino o sa tanang mga kawanin ng station nga na play ng broadcast. Kining tanan na magitugyan ka mo Mugilawman ng madawa at pinagis ng ni Sokristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinangga kumakis ng usubun ko, the priority of the promise. Ang ato ang key text or memory text. Mabasa na ito kinisiya sa Galatians chapter 3 verse 18. For if the inheritance comes by the law, it no longer comes by promise but God gave it to Abraham by a promise. Kon ang pagkapanulundon ni abot pa pinaagi sa balaod, dili na na siya saad ang tawag anak kay Sunan. Apan ang Dios naghatag ato na kang Abraham pinaagi sa usa ka saad. Sa ato pa ipasabot si Abraham nakapanunod sa saad, pa nakapanunod man siya sa mga panulundon pinagi sa saad, dili pinagi sa pagtuman sa balaod, So maingon usab kita mga katawan sa Dios, mapariha kang Abraham, makadawat sa saad, the promise pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa saad. Okay mga pinangga ko mga kaigsoonan, dunay tulo ka mga dagkong butang sa Galatians 3:15 to 20. What are these? The promise, the covenant and the law. Tun-a ni sila karon mga kaigsoonan kining tulo karon para mas the more ato siya masabtan. Okay? Ang atong author, iyang gibahin-bahin, iyang gi-exegit mga kaeksonan. ang maong ex, uh, Galatians 3, 15 to 20. Una, the covenant and the promise. Ikaduha, the promise and the law. Ikatulo, the purpose of the law. Ikaupat, the superiority of the promise unsa maning ning covenant unsa puning saad mga kaigsoonan ikaduha unsa maning ning saad unsa puning balaod ikatulo unsa ikatuyuan sa balaod ikaapat unsa ka superior ang saad mga pinangga ko daghang nagtuo nga ang covenant kang ang promise parihura which is correct pero kung imog tunan sa laom kay nga pagtuon mga kaigsoonan doon kalainan ngadiin diin importante kayo ang atong pagdawat niya na para sa atong pagpangalagad. Sa Galatia Kapitulo 3, versikulo 15, Brethren, I speak in the manner of men. Though it is only a man's covenant, yet it, if it is confirmed, no one annuls or adds to it. Buti pasabot ni San Pablo mga kaisunan nga kun ang balaod or unsa may nahitabo ni abot ang balaod walay kuhaon niya na walay idugang ni na mga kaigsunan the same with the covenant alang sa kasayuran sa ato mga kaigsunan ang pulong covenant gikan sa Hebrew word nga bireth bireth ang bute pasabot sa bireth mga kaigsunan is to cut the barrier to cut the barrier, but pasabot, kung ang Diyos o ang tao nagkabulag, ang covenant is an instrument to cut the barrier. Kung ang hinungdan sa Diyos o sa tao nga panagbulag, mao ang sala. So, sumala sa si Isaiah 59.2 Aron makat ang barrier nga mao ang sala, that is the purpose of the covenant to cut the barrier and the barrier is sin. Pero kining kang Abraham mga kigsunan is different. Sa Grigo mangguduha ka klase ang covenant mga kigsunan, syntiki og diathiki. Sa pagtranslate na from Hebrew to Greek mga kigsunan, ang mga translator sa Bibliya nga mga Grigo wala mo gamit og syntiki para sa covenant nga para ni Abraham. Ngano? Because syntiki is a Greek word used for mutual agreements or contracts. Sa pa ang duha, mga ang sentike mga pasabot, kontrata ni siya, mutual agreements ni siya. Murabag, magtiayon ba? Yes or, yes or no? Yes, I do. Okay. Mauni siya mga kiksunan. Ang duha yun magtinabangay para matoman ang maong sinaaray. Mga pasabot sa sentike nga grigo, nga pinulungan, sa covenant. Pero ang diatheke mga kaigsuunan, the Greek word for covenant is diatheke. It means both covenant and testament. O sana isa ka covenant or o ka will or o ka testament. It's a type of covenant where only one of the parts makes a promise to the other part. That promise is usually fulfilled in a certain moment. For example, after the testador passes away. Kanang will ba? Will of testament. O oh, kini imu yuta, imuha na niya, inikamatay kamatay na ko. Sa to pa saktong panahon nga maimuha na ang yuta mga kaigsunan. That is a will. Sa Grigo ana, dayatiki na siya. Kaya nga naman, ikaw nga gisaaran o ang nagsaad, dili mo magtinabangay aron matuman ang saad. Kaya ang saad, imuha ang yuta hindi kamatay. O rin imuha ang patyon ang maong nagsaad. Wala kay participation dapat mga kaigsunan. Sa dayatiki, ang nagsaad, maulang ang magtuman sa yahang saad. Buti pa mga pinangga ko Nga, aron mo abot ang saad, nga to kang Abraham, nga panalanginan mga kaigsunan, nga ang tanan nga kaliwatan ni Abraham mapanalanginan. Mulukop sa tibuok kalibutan sama sa kasagidaghanon sa mga bituon sa kalangitan. Sa tupat tanang taos kalibutan mga kaigsunan kaliwat ni Abraham mapanalanginan. Ang magpanalangin kaniya, panalanginan sa Dios ang magtunglo kaniya, tunglohon sa Dios Buti pa sabot, ang nagkinabuhi sama kang Abraham, panalanginan sa Dios ang dili magkinabuhi sama kang Abraham, tunglohon sa Dios sa Galatia 3.16, mga kaigsunan, it was confirmed that the covenant Paul wrote about is the type of a covenant. That's the promises that God made to Abraham and his seed, singular, the seed is Jesus Christ. So si Kristo ang saad mga pinangga ko mga sa maong kilitok sa Diyos ng tokang Abraham. God promises and we receive. Abraham just accepted the promise by faith. God always fulfills His promises. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Buti pa sabot mga kaisun, ang Diyos, igo lang siya nagsaad kang Abraham. O si Abraham, iyon sige mo, dawat ko na saad. The same sa atong kapanahunan karon mga kaisunan. Nagsaad ang Diyos kanimo o kanako and what we all need to do is just believe sa saad mga kaigsunan. Nao sa may kalainan karon sa saad ug sa balaod, importante man ang saad, ang balaod diay ay unsa po di ay. Sa Galacia kapitulo 3 verse 17, and this I say that the law which were which was 430 years later cannot annul the covenant that was confirmed before by God in Christ that it should make the promise of no effect. 430 years after gikan dito sa Egypt mga kaigsuunan, dito sa Mount Sinai gihatag ang napulo kasugo. Pero kadtong napulo kasugo wala to magpasabot nga maotoy mo anol or maghimo og adindom sa saad sa Dios ngadto kang Abraham nga mahimong panulundon sa tanang mga kaliwat ni Abraham. So ang napulo kasugo cannot nullify or dili siya makadugang o makawagtang sa saad. Maingon po ang saad sa Dios ng kang Abraham, dili po siya makabungkag sa napulo kasugo mga kiksunan. Ang napulo kasugo diha ng daan sukad pa kaniad sa tanaman pa sa idin. In a verbal way ng pagkahatag mga kaigsunan. Ang problema lang kay pila katuig silang naulipon sa Ehipto mga igsuon. Nalimtan na nila ang mga tulumanon sa Dios, ang saad sa Dios ng tokang Abraham, nalimtan na nila mga kaigsuonan. So wala na. Busa didto sa wilderness. Gibalik sa Dios gipasabot nga ang saad nga mao si Kristo o malabot sa dili madugay busa gitudluan sila pinaagi sa paghalad o karniro mga kiksunan. aron madawat nila ang saad at the same time didto pod sa bukid sa Sinai gihatag ang napulo kasugo para mahinumduman nila ang napulo kasugo kabantay mo sa ikaapat kasugo it started with remember the sabbath day practice that's why god said remember the sabbath day paul compares the promise received by faith with the law that was announced 430 years later did the law abrogate the previous promise no did the fulfillment of the promise jesus christ abrogate the law the answer is still no Gikumparar ni San Pablo mga kaigsoonan ng pagdawat sa saad, pinagis pagtuo sa kauban sa Napulo Kasugo. Nga gianunsyo for 30 years after or later. Now, ang buti pasabot San Pablo, ang Napulo Kasugo ba nagwagtang sa maong saad? The answer is no. Ang pagtuman ba po sa saad nga mao si Jesus Christ nagwagtang ba po sa Napulo Kasugo? The answer is still No. Paul wrote about this Romans chapter 3 mga kaigsunan. Nga matod pang San Pablo, do we then make void the law through faith? Ato bang wagtangon ang balaod tungod sa pagto? Verse 31, did God get rid of the law after fulfilling the promise? The answer is very clear, certainly not. Wala. Wala bungkaga matod pa sa verse 31, gipabarug pa hinuon nato ang pag ang kasuguan pinagi sa pagtuo. In other words, salvation is by faith in the promise. Ang kaluwasan pinaagi sa saad mga kaigsoonan sa pagtuo sa saad. So the law cannot save us. Ang balao dili makaluwas kanato. On the other hand, faith doesn't void the law. Ang pagtuo po nga makaluwas kanato sa saad dili pod mubungkag sa balaod. So what's the purpose of the law? Higala ito ni hinihina yon pagayo. kayo. Hopefully, dilita ma short sa time. Okay? Nia, The purpose of the law, mga kaigsunan, sungala pa sa Galatians chapter 3, verse 19. What purpose then, then does the law serve? It was added because of transgression till the seed should come to whom the promise was made and it was appointed through angels by the hand of a mediator. Galatians 3, 19. Si Pablo, mga pinanggap ko mga kaigsunan, wala magkahulugan nga ang balaod, gidugang na sa saad, bura siya tumoy ba, paapas ka sulat o appendix wala. Ang covenant mga kaigsunan, ang saad, usaray naghimo sa saad, si Jesus Christ lang, ang, Dios Diyos lang may nagsaad kang Abraham. So walay dapat buhaton si Abraham mga kaigsunan. Tumanon lang gidud sa Dios ang iyang saad to send the promise, the seed of the woman who is Jesus Christ. Ang balaod mga kaigsunan gi-introduce para makasabot ka, makaila ka o unsay imong sala. Kaya ang balaod iguraman sa mutugan nga ikaw nakasala. Para ma-appreciate ni mo ang seed, ang promised seed nga mao si Jesus Christ. Kaya pag-abot ni Kristo mga kaigsunan og wala ka kebalong nakasala ka, you will never appreciate Jesus Christ. Di nimo siya ma-appreciate ka kakailan niya mga pinangga ko mga kaigsunan. So, buti pa sa mga pinangga na kong mga naminaw, nga ang balaod nagkahulugan nga atong tamdun mga kaigsunan alang sa atong consumption nga nakailatan na nakasalata. Sa dihang nakasalata mga kaigsunan, gibati na to ang ang sa itong pagbati nga nalayo tagikan sa Diyos. Kaya nalayo mong tagikan sa Diyos, mga pinanggakong mga kaigsunan. Wa na ipakialam ang taong mabalik pa siya sa Diyos, mga kaigsunan, pero ang Diyos naning kamot nga mabalik ang tao ng sa Diyos. Iyang gisaaran si Abraham, nga Iyang ipadala ang promise, ang seed of the woman, who is Jesus Christ. Ang mga tao sa kalibutan, mga kaigsunan, akin sa mana si Jesus Christ, if without the Ten Commandments the people cannot feel the necessity of the gospel. The people cannot feel the importance of Christ's incarnation. Kun wala ta kabalo sa napulo kasugo. The role of the Ten Commandments is just to tell you and to condemn you that you are a sinner and the Holy Spirit will lead you and guide you to Jesus Christ para makasabot ka nga kinala mo dool ka kan Jesus Christ mga pinangga makikisunan, you need to appreciate the Ten Commandments God's Law matur ni Sister Ellen White sa volume 8 chapter 34 page 207 sa Testimonies for the Church matur ni Sister White God's Law is a transcript of His character ang balaod o sa kakupya sa kinaiya sa Dios. It was given to man in the beginning as the standard of obedience this obedience dito pastanaman sa mga para mahimong in succeeding ages this law was lost sight of in course of time the Israelites went into egypt where for many years they suffered grievous oppression at the hands of the egyptian at sinai the law was given a second time In an awful grandeur, the Lord spoke His precepts and with His own finger engraved the decalogue upon tables of stone. Passing down through the centuries, we find that there came a time when God's law must once more be unmistakably revealed as the standard of obedience. Dito basta naman sa ilang gihatang ng kasuguan mga kakasonan. Verbatim gihimong kinaiya sa Dios mga kaigsoon hulagway sa kinaiya sa Dios aron ang katawhan si Adan og Siba sa ilang pagkinabuhi do na sila pattern mga kaigsoonan standard sa pagkamatarong diha kanila pero niabot ang panahon nga ang tawo nakasala og nalimot na sa napulo ka sugo ang tawo mga kaigsoonan gipahinumduman sa Dios dito sa Sinai ang tao na lisang mga kaigsunan gumikan sa kangilngig sa kondinasyon sa napulo kasugo batok sa makasasala. Ang Dios nagpahinumdom kanila usab sa saad na dun ay magpakamatay para kanimo sa kalbaryo sa krus. So, imong pamalandungon mga kaigsunan, there is a there is something superiority of the promise. Ang maong saad mga kaigsunan tinuod dili isang muwagtang sa napulo kasugo pero siya ang pinaka mga ang pinakadakong punto nga gikinahanglan sa matag sa kanato karon ang tao o unahon nimo ang napulo kasugo, you, know, you cannot be saved but if you receive the promise the seed of the woman who is Jesus Christ then you will have salvation pero nganong mo duol mampukan ni Jesus Christ kung wa ka kibalong nakasala ka Ginoo pangayo gi Isos, Hesus, mangayo ko pa sa ilos ako mga sala kanimo. Nausamay sa may imong sala. Ang sala moy paglapas sa napulo ka sugo. Balik-balikon ko gyud na mga kaigsoonan. Ang sala may paglapas sa napulo ka sugo. Nya ka dito Ginoo mga ko ako mga sala. Asa man ka nakasala nga wa may napulo ka sugo. Brethren, I would like to tell you that the Ten Commandments rule is to let you understand and will guide you to Jesus Christ. Kung nakatultol ka manggaling sa promise nga mao si Jesus Christ, it's because the Ten Commandments has condemned you. And you want grace. You want freedom. You want to claim the promise in order to be saved from the condemnation of the Ten Commandments. Human po ang tao maluwas sa mga kaigsunan. Magpabilin gihapon ang tao magtamos na pulo kasugo because the Ten Commandments is God's transcript of character. Makabalo ba kag tama pa ba ka o nasayop baka. The Ten Commandments is there. na -reach ba na mga kaigsunan ang standard tinagi sa grasya ni Ginong Jesus? That is walking with Jesus Christ. Sa Galatians chapter 3 verse 18, For if the inheritance is of the law, it is no longer a promise, but God gave it to Abraham by promise. Kanon ay yung gibalik-balik ni San Pablo mga kaigsunan ang atong kaluwasan pinaagi sa sama sa kaluwasan ni Abraham nga nituo sa promise. Dili pinaagi sa pagtuman mga kaigsunan. Pero tugumikan sa pagtuo ni Abraham, makit mo siya nga matinud-anon og matinumanon si Abraham mga kaigsunan. Mao gani hinungdan sa sugo sa Dios bisag unsay isugo sa Dios kaniya mutuman gyud siya pag sakas sa kas bu bukid sa muraya kay halad imong anak, sakit ang buot pero nituman siya kay nganuman do na sa eh, pagtuo mga kaigsoonan. Ang tinudanay nga pagtuo sa tao nituo sa saad nga mao si Jesus Christ. Brethren, gaan pud siyang mutuman sa napulo kasugo. Because of faith. Ang balaod sa Dios mga kaigsoonan nga gihatag niya sa Israel eternal and cannot be changed. It represents the character of God and cannot save anyone. Listahan lang na siya sa kinaiya sa Diyos mga kaigsunan. But it can do nothing for salvation of mankind. The sacrifice of Jesus Christ nga mao ang promise mga kaigsunan. Was the turning point of man's of the story of salvation. Dito na usab ang pananaw sa mga tao mga kaigsoonan nga imbis palaglag ang kalibutan naghatag og paglaom sa kaluwasan pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus. Busa. Ayaw mo pagtuo nga panahon lang sa sa mga sa panahon lang sa New Testament gitudlo ang pagtuo ni Kristo aron maluwas. No. Malika ka, kaya si Abraham gitudluan ng daan nga maluwa siya pinagilang sa pagtuo sa saad. O kang kanang saad mo si Jesus Christ, busa ang mga katauhan dito sa wilderness, gitudluan nga mag-ihaw o karniro panahon nga makasala, maghalad aron mga ipasaylo, pinagi sa karniro nga nahalad mga kaksunan. Sa to pag from the Old Testament people, gitudluan ng daan that salvation is by faith to the promise with Jesus Christ. The same po sa atong panahon karon mga kaigsoonan. Gituluan po ta sa kaluwasan nga maluwas ta pinagis pagtuo sa saad nga mao si Jesus Christ. Ingon anak ana mga kaigsoonan nga ang kamatayon ni Kristo maoy makaluas makaluwas nato cannot be replaced by the law. Dili pwedeng pulihan sa napulo kasugo aron maluwas mga kaigsoonan. Pero ang napulo kasugo maoy motudlo kanimo nga unsa ka importante ang kamatayon ni Kristo sa cross kay ang napulo kasugo musulti nga ikaw nakasala kay nakalapas kas napulo kasugo og sa dihang makahibalo kang nakasala ka dunay nagpakamatay sa cross nga mao si Kristo so ang napulo kasugo og si Kristo nga maong saad walay annulment nga mahitabo kanila mga pinangga kong kaigsoonan Busa sa atong key text or memory text nga nagkanayon sa Galatians chapter 3 verse 18 For if the inheritance comes by the law it no longer comes by promise but God gave it to Abraham by a promise Mahintil ka magmahudiyo o mamuslim mga kaigsunan Mahimo kang kaliwat ni Abraham Ngasama sama kabaga sa mga bituon kadaghan sa kalangitan mga kaigsunan Not by blood, not by the flesh, but by faith. Makapanunod po ka sa saad, nga gisaad sa Dios kang Abraham, nga mao si Jesus Christ. If you believe, kung motuo ka, mga pinangga, kung mga kiksunan. ka sa pagtuo nga sama sa pagtuo ni Abraham. Nga pagtuo nga makamaong mutuman sa kabubuton sa Dios, o sa balaod sa Dios. Mga pinangga, kung mga nga nagpaminaw, kitang tanan ma muslim ma islam ma christian og ma nagalantaw balik kang abraham og si abraham usab nagalantaw sa saad nga mao si jesus christ busa ang atong kaluwasan tanan tibok kalibutan mga pinangga ko makigsunan pinaagi sa pagtuo nga mulantaw sa balik sa kamatayon ni jesus christ ang ginawa magapanalangin kanatong tanan okay mga igala, subon ko karong adlawa ang LCM team magpakiguban kaninyo sa Digo City dinhi sa LCMBN Studio sa Bansun Compound alang sa Saka Special Sabbath Fellowship. See you here mga pinangga Ang ginoong mga panalangin, ang Diyos mag uban kanunay. Okay mga pinangga kumakiksunan, wala namang yung uh, panahon panahon uh, sa pagpakiguban kanimo. Sa ngalan lamang kanimo ng akong kapamilya o kahigalaan o kang Jesus Christ nga to ang great provider. Ako sab, ang inyong kapamilya nimo ulipon sa pagwali sa mga balita, Pastor Israel will the first magayon kanimo, malipayong adlaw igpapaulay.